Thank you, Lord. Magkalingkod kitang tanan, mga igsoon. Praise God. God is good. Palakpakan nato ang Diyos. Thank you, Lord. Sa mga pulong nga atong gibasa pag-una dinhi sa Exodus 13:3, and Moses said unto the people, remember this day in which we came out from Egypt, out of the house of bondage. For by strength of hand the Lord brought you out from this place. There shall no leavened bread be eaten. Magadala ko pag-discuss aning adlaw, may tungod sa atong celebration aning adlaw. Tibuok Pilipinas naga-celebrate aning Pentecost celebration. Praise God. Sa kapag handom sa unang higayon nga gituman sa Dios ang iyang saad sa baba ni Propeta Will na mahitabo sa ulahi mga adlaw nga igabubo ko ang akong espiritu sa tanang unod o kinigikot-hod ni Pedro sa dihang nasinati ang unang pagbubo sa Day of Pentecost. O aning adlaw magadala ko mensahe celebrating a continuous experience o sa kapag celebrar sa nagapadayong kasinatian. Amen. Praise God. Atong nabasa kanina nga ang pagtagad sa paghinumdum sa usa ka adlaw alang sa Israel, usa ka panghitabo nga dili mosugot ang Dios nga hikalimtan lang, o dili kini nga kasinatian matuk-an sa nagsunod ng mga henerasyon aron nga sa ulugon nila ang dakong kamalipayon sa ilang paghigawas gikan sa pagkaulipon sulod sa mga 430 ka mga katuigan. Gitawag ni siya balaanon nga pag-celebrate tungod kay bisan ng ilang pagkakanon kadtong tinapay nga walay igpapatubo. So, 7 ka adlaw nga kinananay nila o tinapay nga walay igpapatubo sa pagsaulog sa Feast of Passover. Kadtong pagsaylo sa manglalaglag aron nga sila kabantayan nga walay kamatayon. So, usan siya kadako nga kasinatian kay kadto maoy last na hampak sa Dios sa katawhan sa Ehipto aron lang matagaan o kagawasan ang katawhan sa Israel nga sa taas nga panahon sila giulipon o gisakit. Matag-usa kanila nga migula gikan sa maong dapit. Dala nila ang tagsa-tagsa ng mga testimony kay nakakita sila sa katingalahang mga buhat sa atong Diyos. Dili mo sugot ang Ginoo nga sa iyang mga buhat walay mo barog na tao nga mag-testify nga kini nga buhat sa gamahanan nga Dios. Busa si Moses misulti sa mga adlaw, remember this day. Usa ka literal deliverance sa katawhan sa Israel sa ilang pagkaulipon dito sulod sa mga 430 ka mga katuigan. Ang maong literal nga deliverance usa ka landong sa butang nga pagahimuon sa Dios alang sa tibuok kalibutan. Ang maong hitabo sa panahon ni Moises, banay lang sa Israel ang naluwas gikan sa ilang pagkaulipon kay naulipon sila sa maong dapit. Pero ang panglantaw sa Dios nga dunay dakong pagkaluwas gikan sa pagkaulipon, ang tibuok kabuhatan na ulipon sa sala. Kung kadtong nga hulagway literal deliverance sa Israel, nahimong landong o shadow sa spiritual deliverance sa kalibutan nga gilaraw sa Dios. Si Moises naguna sa maong pagluwas sa gigamit siya sa Dios sa paghampak sa Ehipto. Apan aning spiritual deliverance, bisan si Moises, dili siya makahimo sa pagtabang. Ang pagdala ni Moses sa katawhan sa Israel, patabok sa kamingawan,
ang ilang mga pagsimba o ang ilang mga paghalad, puros lang to landong sa butang nga himuon sa Dios sa ulahi. Kung katong ilang panaw, uman ang mga pulong nga gihatag sa bukid sa Sinai, aron nga tudluan ang katawhan sa Israel, nag-andam lang to sa ilang kinabuhi, sa pag-ila sa matuod nga Dios nga sa ulahi, magpakita nga makita sa pagtanaw. Busa ang mga propeta, naghinugilon na daan aning maong laraw nga ang Dios magpakatao. Sanglit ang tibuok kabuhatan, nahimo kitang binilanggo, nahimo kitang ulipon sa sala, kay pinaagi sa paglapas sa usa ka tawo, miabot ang kasuguan nga naghimo kanatong tanan nga hinukman sa silot, nga matod pa ni Paul sa Romans 5:12, pinaagi sa paglapas sa usa ka tawo, ang sala misulod sa kalibutan, ug nga pinaagi sa sala ang kamatayon miabot. Busa ang kamatayon mikuyanap sa tanang katawhan, nga tungod niya na ang tanan nakasala. Mao ni ang gustong ipasabot sa Dios nga nahimong landong kung ang Israel giluwas man pinaagi sa kusganong bukton sa Dios, dunay buhaton ang Ginoo sa pagluwas sa tibuok kalibutan kansa nahimo tang ulipon sa sala. Si Moses walay mahimo kung maghisgot na sa spiritual deliverance. Busa ang Dios naglaraw siya pinaagi sa baba sa mga propeta sa makadaghan natong gisgutan. Kay ang pinakasusi nga magsugod ng kaluwasan sa tao, sa dihang mailhan niya ang Dios, gihimo na sa Dios ang pinakapaagi aron mahimong sayo na lang sa pagtugkad sa hunahuna sa tao ang pag-ila sa Dios. Kay walay kaluwasan, walay pagpasaylo sa sala, walay kaugmaon sa gingharian sa Dios kung wala tay nailhan nga matuod nga Dios. Busa kini nga paglaraw, walay tao nga nakaplagan nga makahimo sa pagluwas sa tao gikan sa pagkaulipon sa sala, gawas sa Dios mismo nga siya moanhi sa kalibutan aron himuon niya ang dakong pagtubos. Ug nakita ni nga sugilanon sa bukid sa Kalbaryo nga din ang Dios nga manluluwas, nakita nga linansang sa cross ang katuyuan sa Dios nga ang iyang lawas nga gigamit mahimong halad alang sa atong mga sala, ug siya magpakamatay sa atong dapit. Naula ang dugo nga nagdalag katubsanan sa atong mga sala. Kini gipaningamot sa Ginoo nga mahimo niya ang usa ka mensahe alang sa tanang kapanahunan, mensahe sa pagtubos, mensahe sa pagluwas, mensahe sa pagpasaylo, ug mensahe sa pagpuyo sa Dios nganhi sa atong kinabuhi. Nga pinaagi sa iyang pagkalinansang sa krus, misinggit siya sa kaadlaw, samtang nagbitay, giuhaw ako. Kay ang gusto sa Dios mapaabot ang mensahe nga mamatay ta kauban sa iyang kamatayon. Kay ang gipanglangtaw sa Dios kagawasan sa gahom sa sala. Ug walay laing nahimong paagi, gawas nga ang Dios mismo muanhi aron mahimo siyang mutubos kanato. Pinaagi sa pagpakamatay ili sa atong dapit. Human siya namatay nga nagdupa sa krus, gilubong, tulo ka adlaw nabanhaw siya, ug nahimo ni siyang mensahe ang maayong balita sa atong kaluwasan. Sa wala pa siya mo kayab, gitugon niyang mga tinun-an, panglakaw mo sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita. Ang mutuo ug magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Apan kanila nga mutuo, to them that believe, this sign shall follow. Kung unsay mga milagro gihimo sa Ginoo sa adlaw sa earthly ministry, this sign shall follow them that believe. In my name, hallelujah, they shall lay hands upon the sick, and they shall recover. Gibutang sa Diyos sa iyang kahom diha sa pagministeryo sa maong mensahe sa pagluwas. Ug usa ka dakong adlaw sa matag usa nga nahimong tumulo. Usa ka dakong adlaw sa kagawasan sa diyang mituota sa maayong balita.
Sa dihang naghinulsol ta kauban ta sa Ginoo sa iyang kamatayon. Sa iyang gibautismuhan ka sa iyang ngalan, kauban ka sa Ginoo sa iyang paglubong. Ug sa diyang gidawat ang gisaad sa Espiritu Santo, na banhaw ta kauban sa Ginoo sa iyang pagkabanhaw. Ug niana nga adlaw, dili tiaw ang kalipay sa matag usa nga nakasinati ta sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Nahawasan ta sa tanang kabugat sa sala, natangtanan ta sa talikala sa sala, ug nakabatong taggahom batok sa gahom sa kalibutan, sa gahom sa kangitngit, sa gahom sa yawa, ug may kagawasan na kita diha sa pagpangalagad sa Dios. Giubanan ta sa Dios aning atong kagawasan, kay sa panahon nga magsimata mabatyagan nato ang Ginoo nga naguman. Tanawa makuban ko kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Hallelujah! Ug sa dihang mituo ka sa Ebanghelyo, ug miduol sa paghinulsol, dili lang ang church nagakalipay, nga dunay usa ka kalag nga mituo sa mayong balita, kung dili ang kalangitan nagsadya usab ang mga angels. Nag-celebrate po sila na ang mayong balita nga giangtusan sa Ginoo nagmabungahon. Sa diha nga kinigi ministeryo, may mga kalag nga nagpanog na ngaluwas sila. Ang kaluwasan nga atong naangkon, dili lang ang pagsadya sa atong kalag, kung dili ang kalangitan nagakalipay, kay dili tiaw ang mga pag-anto sa Ginoo nga nagdupa sa Kalbaryo para lang tagaan tagkagawasan sa pagkabinilanggo sa sala. Ug ang kalangitan nagtala usab sa sugilanon, matag usa nga nagadawat diha sa Ginoo, tanan kaninyong nabautismuhan ngadto kang Kristo Jesus, gisuluban og Kristo. Usa kini ka simple nga pagsulti, pero ang mensahe mao ni nga sa dihang gibautismuhan ka sa iyang ngalan, gidawat nato ang atong pagkainanak sa Dios. Kinsa pa may mulabaw nimo kadungganan dinhi sa yuta, kung ikaw giila sa kalangitan nga mahimong anak sa Dios. Muna si Paul nagsulti sa Galatian, ang tanan kaninyong gibautismuhan diha kang Kristo Jesus, gisuluban og Kristo. Ug dili lang ta nagdala sa iyang ngalan, o di lang ta kay nabautismuhan ug nagdala sa iyang ngalan, kundi ang talaan sa kalangitan. May libro sa kinabuhi nga nasulat ang atong ngalan. Hallelujah! Napagsangpit sa pastor ako, magabautismo kanimo, kinsa imong ngalan, paglubong ni mo na nauban ka sa iyang paglubong, nagtala ang kalangitan sa matag usa. Namatod pa sa Revelation 20:15 na ngalan nga dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi. Igatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Dili ta masayop aning adlaw nga muhunat ta sa pagpasalamat sa Dios. Kay kun ang Israel nagsayaw sila, nag-awit sila, naghimaya sa Diyos, human sila makagawas gikan sa pagkaulipon, mas grabe ang bation sa tao nga ang Diyos nahimo na natong amahan nga langit nun, tungod sa iyang pagpasaylo sa atong mga sala, gikan sa pagkaulipon sa sala, sa gahom, sa kangitngit, sa iyang katingalahang kahayagan niya kita giupanan sa Diyos sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Praise God! Hallelujah! So dili malimtan sa kalangitan ng adlaw nga mituo kita. Dili kalimtan sa kalangitan ng adlaw nga gibautismuhan ta sa ngalan sa atong Diyos nga magagagahom. Kung si Moises nagsinggit, remember this day, dili na pahinumduman ng kalangitan, kay di yun mahikalimot ang kalangitan, kay may basahon sa kinabuhi nga nagtala sa atong pangalan. Dinhi sa yuta daghantay ginabuhat nga selebrasyon para dunay mga okasyon na dili nato malimtan. Ganina nagpray ta sa mga nag-birthday ug nahibaluan ang mga adlaw sa ilang pagkatao. Sapagkat tinudwa tayo nahibaluan sa adlaw nga kita nahimugso.
Wala ta kadungog sa pagtiyamaw sa atong inahan o pagpakigpisog aron mahimugso ka sa kinabuhi. Pero gitudluan o gisultian ta sa ulahin na nga imong birthday mauni nga adlaw. O ginasaulog na matag tuig, di ta gustong mahikalimot kung December ang imong birthday, pag November maghinam ka na nga doon na pud ka sa imong adlaw na tawhan. Mga espesyal nga adlaw nga atong mahinumduman nga kita adunay mga sugilanon sa kinabuhi. Adlaw sa kasal, nagpray pud ta kanina, either lito nga unta ligunon sila sa ilang padayong pagminahalay. Adlaw nga lisod kalimtan kay may kahulugan unsa man ang pagpahiluna sa atong kasal, pero nalipay ta nga dunay kaminyuon nga nahitabo ang adlaw. Kung doon na tayo paghandom sa mga talagsaong mga butang sa kinabuhi, ang kalangitan usab dili mahikalimot. Praise God. Sabihang atong nadawat ang kaluwasan nga gi-offer sa Dios. Nga matud pa sa atong gibasa ganina may sunang ngalan nahitala na sa basahon sa kinabuhi. Ug mao ni ang gidasig sa Ginoo sa kadlaw, ayaw mo pagkalipay nga yawa nagmasinugtanon kaninyo. Kung dili magkalipay mo kanyong ngalan na hisulat na sa basahon sa kinabuhi. Hallelujah. Ang Diyos naghimong paagi aron nga ang kinabuhi mangkon sa tao ug gisulti niyang kamatuoran nga kini nga butang kinahanglan gyud pagabuhaton sa tao aron nga ang adlaw sa atong kaluwasan dili gyud malimtan. Usa ka adlaw ang Ginoo nagsulti sa John 3:3-5, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Kawas ko ng tao, matao pag-usab, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Saya mga pulong, duha ka pagkatao ang gikinahanglan sa dili pa ta makasulod sa gingharian sa Dios. Born of water and born of the Spirit. Aning duha gi-require samtang dili pa kita mosulod sa gingharian sa Dios. Except a man be born of water and of the Spirit, he shall in no wise enter into the kingdom of heaven. Dili makatabang niini ang grupo nga atong naapilan, dili makatabang ani ang bisan unsa na filosofiya, kundi ang pulong sa Ginoo. Except a man be born of water and of the Spirit, he shall in no wise enter into the kingdom of heaven. Bisag pila na kapundok ang atong nasudlan ug unsa nga mga prinsipyo atong gipahiluna sa atong kinabuhi, pero gikinahanglan ng requirements sa Ginoo atong masabtan o masugot. Except a man be born of water and of the Spirit, he shall in no wise enter into the kingdom of heaven. Nabilanggo ang atong kalag, aning lawas nga iya sa sala. Mao ni ang nahimong bilangguan nato sa atong kalag. Kinahanglang makagawas na aning nga bilangguan. Matod pa ni Paul, alaot ko kinsa ang magpahigawas kanako aning lawas nga iya sa kamatayon. Nabisan asa ang tao maningkamot nga moila sa Dios na ulipon ta sa gahom sa kahuyang sa atong pagkatao. Hallelujah. Kinahanglan ni nga lawas nga matao ni sa tubig. Kini nga lawas kinahanglang malubong ni kauban ni Kristo. Kay pinaagi sa bautismo gilubong ta kauban ni Kristo ngadto sa usa ka kamatayon. Munang giagdan ni Pedro sa adlaw sa Pentecostes, pag hinulsol kamo magpabautismo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo sa kapasayloan sa inyong mga sala. Hangtod nga dili mapasaylo, di mahugasan ning lawas nga iya sa sala, nagpabiling binilanggo ang atong kalag. Nagduhiraw ang atong kalag nga makaduol sa Dios. Ang atong kalag naghilak nga unta makatagamtam sa gugma sa Dios. Pero ang nagbilanggo ani kining lawas nga iya sa sala. Dunay usa ka eunuko nga miadto sa Jerusalem aron sa pagsimba.
Pero samtang dito sa simbahan, daghan kayang question yang una-una, wa niya masabti ang iwali. Ngayon nadunggan, butong nga naglakaw, pauli na siya sa kaysayang kalisa, nagbasa siya sa maong bahin sa kasulatan. Gisulat ni Propeta Isaiah, o kay ang Diyos, basta may tinguha lang tag kaluwasan, digyo ka, ihulog sa Ginoo nga dili ka makabaton og higayon nga matagamtaman nimo ang butang nga gusto nimong kabuton og pangayoon sa Dios. Busa kining maong yunuko gipaadtuan ni Filipe, dagan ka ng dapita sa dalan paingon sa Gaza. Ug samtang didto si Filipe, nakita niya ning karumata nga nagdagan ug nadunggan niya nga diha sa sakay niini nagbasa sa mga bahin sa kasulatan nga naghisgot mahitungod kang Kristo ug sayang mga pagantos. Ug sa dihang giingnan ni Filipe, nakasabot pa ka sa imong gibasa? Wala, gawas kung dunay magpasabot nako niini. Ug niya ingon siya, sakay nga ri, sakay ug iyang gibasa pagbalik katong bahin sa kasulatan nga maingon nga ang karniro wala lang magtingog nga gidala ngadto sa ihawan. Maingon sa nating karniro nga walay tingog atubangan sa iyang mag-aalot. Maingon man sab siya nahikawan sa hostisya. Naghisgot sa mga pag-antos ni Kristo paingon sa Kalbaryo na siya mao'y pinakalas na karniro nga maghalad, ihalad para sa kapasayloan sa sala sa tibuok kalibutan. Ug unya gisaysayan siya mahitungod kang Kristo, nakasabot siya. Ug bantod pa niya na tubig. Unsay makapugong nga dili ko kabautismuhan. Matod pa ni Filipe, nagatuo ba ka sa sulod sa imo kasing-kasing? Nagatuo ko. Ug dito gibautismuhan ni paghawa sa tubig si Filipe gisapgaw sa Dios na wala na, pero niuli ang yunuko nga malipayon. Mao ni ang ato ang mga personal testimony sa dihang gilubong ta sa ngalan sa Ginoo. Dili ko mutuong wala tay mga nabatyagan sa atong kinabuhi. Dili ko mutuong nga wala tay mga testimony. Kay mao to ang adlaw nga nakagawas ka sa bilangguan sa sala. Hallelujah. Born of Spirit. Mao ni ang duhang ka requirement aron ta makasulod sa gingarihan sa Dios. Matawo ta sa tubig ug matawo ta sa Espiritu. Hallelujah. Si Huwil nagsinggit sa iyang panahon, it shall come to pass in the last days that I will pour out my Spirit upon all flesh. Kaya nanghandoy ang Diyos na musulod siya sa atong kinabuhi. Kaya siya mao'y tag-iya ani nga kinabuhi. Kung man nga mapasaylo ang atong mga sala sa kahuyang sa atong pagkatao, tagaan tagbag-ong kinabuhi, pinaagi sa iyang Espiritu nga magasulod sa atong pagkatao. Busang pagkabanhaw ni Jesus Christ hulagway nga ang presensya sa Dios mosulod nganhi sa atong kinasuluran. Human namatay ang Ginoo gilansang sa krus kadtong veil nga nagtabon sa pinakabalaan nga dapit naggisi, nagpasabot nga pwede na nga ang tao moduol sa Dios ug ang Dios makahimo na pud sa pagduol nato kay gikahalad na nga nagdupa sa krus ang halad sa pagpasiguli nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Gikahatag ang pagtubos sa atong mga sala. Kutob sa muto, makasulod ta sa pinakabalaan nga dapit. Kutob sa mangita sa Diyos, makakaplag ta sa Diyos. Kay duora siya sang piton, kung doon natay pagtuo sa pag-ila sa iyang ngalan. Hallelujah. Munagingnan ang mga tinunan. Kuman nga gikapaabot ang sugo nga imantala ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Ayaw sa muglakaw, pabilin mo sa Jerusalem. Hangtod ka kunsaran mo sa Espiritu Santo. Nga kung gisulti kaninyo. And ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be my witnesses. Mahimo mong akong mga saksi. Ug dito sila sa upper room nagpaabot 10 days mga pag-ampo ilang gihimo hangtod atol gyud sa adlaw sa Pentecostes sa kalit lang sa dapit nga dito sila na naglingkod
dunay dahuno gikan sa langit, ingon sa huros sa makusog nga hangin, ug mipuno sa dapit, hindi sila nagalingkod. Ug unya may kalayo nga murag dila ang hulma nga nakita, nagpatong sa tagsatag sa kanila, ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo, ug nagsugod sila sa paglitok sa nagkalalayang pinulungan, ug sa nabanha na, kay dili gid kapugnan ang tao sa iyang kalipay, kung ang presensya sa Dios musugod sa pagsulod ngani, way labot ang uban nga maghilom, pasagdi ko nga magsinggit sa dakong kalipay, sa usa ka kagawasan gikan sa pagkabilanggo sa sala. Usa ka kasinatian nga dili malimtan sa matag usa. Usa ka kasinatian nga kanunay tang gihidlaw adlaw. Amatod pa sa Ginoo, musalig ka nako. Sa sulod sa kasing-kasing mudagayday ang sapa sa buhi, o buhi nga sapa, nga magatubo nga to sa kinabuhing dayon. Humanta nakadawat sa gisaad nga Espiritu Santo, bisag wala sa Domingo, mabatyagan nato sa mga pagampo. Hallelujah! Ang buhing tubig nga naghatag og kalipay, aring kinabuhiya. Kung wala po ako magpasabot aning adlaw, nga usa ka tuig nang nakalabay nga wa ta makabatyag sa Ginoo. Mo na ang mensahe akong gihatod aning adlaw, celebrating a continuous experience. Nasukad ta nakadawat sa Holy Ghost, nasumpay ta sa kasinatian sa upper room. Kung unsa ilang kalipay, unsang gahom nga naglihok sa imong kinabuhi usab, nadugtong ang kamalipayon sa maong kasinatian. Ug dili ta musugot nga dunay Domingo nga mag-ugata. Gusto nato nga mabatyagan ang hinagana sa tubod sa buhing tubig nga naghatag og katagbawan, nga matud pa sa Ginoo, dili na siya uhawon pag-usap. Kaysa dihang nadawat nato ang gisaad ng Espiritu Santo, mauto ang adlaw nga gigakusta sa Ginoo. Sa iyang pangilakan nato nga iyang mga kaanakan. Kita po di ta kasulti nganong naghilak ka, nganong nagsinggit ka, nganong ingana imo reaction. There is joy unspeakable. Dunay kalipay nga di ko makasabot. Ang kalipay sa Diyos nga nakaplaganta gikan sa atong pagkawala tungod sa sala. Usa ka matang sa kalipay nga dili hitugnan. Usahay mulakaw ta sa gawas, tintalon ta sa yawa, atong mga butang atong naandan kaniadto. One shot lang, pre. Tungod kay atong natagaptaman ng kalipay, labaw kay sa mga kahilayan kaniadto nga nagtagbaw temporary sa atong kinabuhi. Mas labaw na tong kahidlawan ang presensya sa Ginoo. Bisag way kaon, bisag way kwarta, bisag daghay problema, daghay kalistanan, may balatian, mas labaw na tong gihidlawan nga ang presensya sa Dios sa atong mabadyagan. Miubang tani nga celebration, pero sa tinuod lang, adlaw-adlaw nag-celebrate ta sa dakong kaluwasan nga ato naanggon.
Si Moses nagpahinumdum sa Israel, remember this day. Unang bulan sa tuig, bulan sa Abib, ika-14 kadlaw mag-celebrate mo. Sa kagawasan, isulti ninyo sa inyong mga anak nga nangatao sa ulahe. Nga nga itong mga ginikanan, ipagawa sa Diyos, gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Panlambaw po niya na sa kamalipayon, ang ilang literal deliverance sa ilang panglawas o kahimtang. Pero ang ipanglantaw sa Diyos ang spiritual deliverance. Nga kung may kalipay man sila, may celebration man silang ipahigayon. Labaw na, bisag di tamagtimaan o adlaw, dili tamagtimaan o panahon. Tungod kay ang kasinatian wala mapalog. Bisag mahikalimot ka, mabatsyagan mo ang paglipay sa Diyos. Bisag na kay kabugnawon, ginampukaw ka sa kasinatian. O ginapangita ni mo nga magpabilin, magpadayon sa atong kinabuhi. Matagtuig, may celebration, magtapok ang kapanayan sa Israel, matagtuig, ipahinumdum sa mga ansyano, sa mga saserdote, nga adlaw ni mag-celebrate tungod kayang handumanan nagluwas sa atong mga kagikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Matagtuig, pero dili ko kasyur kung unsa ilang kasadya atong unang higayon nga nag-celebrate sila. Kung maupag ihapon nagkalipay sa nagkadugay nga panahon, wala na itong mga tao nga nakakita sa hitabo. Wala na itong mga tao nakasinati sa mga kasinatian. Ang mga kaliwatan na lang awa na makakita, wala na makasinati. Makasiguro ko nga nagkalasay, nagkausap ang matang sa ilang celebration. Murang ritual na lang, pagpasalamat ngayano na lang. Pero kini nga adlaw, wala ta sa adlaw sa Pentecostes. Apan kung unsa may ilang kalipay sa maong adlaw, maong ihapon ang kalipay nga atong namatyagan. Kini nga celebration, bisag adlaw-adlaw, himuon walay pagkapuol. Tungod kay sama ni sa usap, katubod sa buhing tubig nga naghatag ka na itong katagbawan. Dili ta nagreklamo sa kalisod kinawadon tungod kay may katagbawan nga niya sa sulod nato. Pinaagi sa presensya sa Diyos na nagalihok. Wala matapos ang kasinatian, nagpadayon hangtod karon kay sa sulod nato nagauswag, nagmalambuon ang presensya sa Diyos nga naghatag nato sa kamalipayon sa kinabuhi. Wala ta mag-celebrate sa adlaw aron maghisgot kita sa Day of Pentecost. Pero ang atong gi-celebrate aning adlaw, the experience, ang kasinatian. Hallelujah. Kadihang nagapadayon pa ang paglitok sa nagkalalaing pinulungan, kauban ta nila sa upper room, sa maong experience, sa atong mga panagtigom sa matag Domingo, dunay paglihok sa paglitok sa nagkalalaing pinulungan. Tungod kay ang kasinatian wala matapos, nagpadayon ni nga maglukop sa tibok kabuhatan, kay dili tiyaw ang kalipay sa tao nga makadawat sa gisaad ng Espiritu Santo. Ug dili ta mabalakan niya itong wala pa maka-experience. Kay matod pa ni Pedro, human niya gisulti ang mayong balita sa Acts chapter 2 verse 38. Matod pa ni Peter,
For the promise is unto you, unto your children, unto them who are afar off, to everyone that the Lord our God shall call. Ang promise dili lang sa Jerusalem, kundi hangtod sa kinatumyan sa Yuta. Aron matuman ang gisulti ni Propeta Joel in the last days, I will pour out my spirit upon all flesh. O gihimo ning pagpasabot sa Ginoo sa wala pa siya banhawa. Kamo sa inyong pagkadautan, kabalugan nimo muhatag og maayong mga gasa sa inyong mga anak. Unsa pa ka sa inyong amahan nga langit doon, nga muhatag sa iyang espiritu sa iyang mga kaanakan. Kung abli lang ang atong kasing-kasi, kung ang atong pagtuon lunsay nga nagila si Jesus Christ mo ang Diyos nga atong maduluwas, dili ka makagawas sa aning adlaw nga dili nimo balon ang talagsaong kasinatian. Sa matag Domingo nga itong nabatsyagan niya ang presensya, dili na bagong presensya, kundili naukay lang, nakutaw lang ang presensya sa Diyos nga gipapuyo na sa sulod sa atong kinabuhi. Ug mo niya gisulti, tanawa mag-uban ko kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Nagpasabot siya presensya nga nagpuyo sa sulod nato. Kini nga presensya mo ni nagdala na itong gahom o kaligon nga makapadayon ta sa itong pagsalig sa Diyos. Bisan pa ning lawasa ihatod sa kamatayon, dili bubulag ang presensya sa Diyos. Kay mo ni magdala, maghimog bagong lawas alang sa pagsulod sa giharian nga yagisan. Hallelujah! Mag-celebrate ani nga adlaw as in the day of Pentecost. This is an apostolic experience. Usa ka celebration nga ang atong testimony nagpabilin nga buhi. Dili ta parehas sa mga Israelita nga paglabay sa gatusan ka mga tuig nag-celebrate sila pero wala sila ka-experience sa deliverance. Pero aning adlaw kita mo'y mga klarong tao nga naka-experience. Hallelujah! Kung unsa kahabugon ang bation sa kamalipayon, dili mo kunhod. Tungod kay maura gihapon nga tao ang nakasinati. Maura gihapon nga magtutuo nga nagpadayon sa pagpangalagad, nga giubanan sa presensya sa Diyos. Antod karon kung unsay nadunggan nila sa upper room, madunggan nato aning adlaw, speaking in other tongues. As the Spirit give you the utterance, ang experience nga dili mamatay, ang kasinatian nga dili matapos, usa ka celebration of deliverance from bondage of sin. Munang magkalipay ta itong ikalipayan, nakagawas ta sa bilangguan sa sala, naluwas ta gikan sa gahom sa sala. Kung nakabaton ta sa kagawasan diha ka Kristo, giving our liberty in Christ by His death, burial, and resurrection. Christ in you, a celebration of deliverance from sin. Hallelujah! Manindog ng tanan. Rejoice in the Lord. Magbayaw tag mga kamot, kadtong nagato, mapuno sa Holy Ghost. Hallelujah! Receive the Holy Ghost. Hallelujah! Speak in tongues. As the Spirit give you the utterance, receive the Spirit of your Savior, Jesus Christ. Celebrate a continuous experience. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Go with the
celebration today. Pentecost celebration. Shout, jump, dance. Hallelujah. Hallelujah. Shout, dance, celebrate the goodness of God. Celebrate the salvation of your soul. Jesus. Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Have your own way, Lord. Yes, Jesus. Praise God. Yes, Lord. Please, Sunday school teachers, padayon tong celebration. Pentecostal fire is falling. Hallelujah. Oh God, Jesus. Please, please, praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kung sa nabanhana, Thank you, Jesus. ang mga tao nanugok kay atol sa adlaw sa Pentecostes. Glory. Ang uban nagyaga-yaga sa mga Hallelujah. tawhana nga buang mga hubog. Apan si Pedro nga puno sa Espiritu Hallelujah. Santo nitindog. Lahi sa inyong pagdahom. Ni Yeah. mga tawhana dili mga hubog sa iyo pa ang kabuntagon. Hallelujah. Apan tumani sa gisulti ni Propeta Joel. Mahitabo sa ulahing mga adlaw. Hallelujah. Nga igabunggo ko ang akong Espiritu sa tanang unod. Hallelujah. O gisaysay ni Pedro ang mayong balita nagsugad sa sahad sa Diyos nga tukang David.
nga nagtudlo kang Jesus Christ nga natugyan sa Thank you, kamot sa mga Jesus. makasasala. Gilansang sa krus sa matay tulong adlaw na banhaw. Ug milingkod sa to sa panggahom sa kalangitan. Thank you, Ug Lord. gipupo sa Espiritu Santo ininyo nakita karon. Ug gisakitan sila sa sila kasing-kasing nangutana. Unsay among buhaton? Si Pedro mitubag nga nagingon, pag hinulsul ka mo, magpabautismo ang matagos sa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo sa kapasayloan sa mga sala. Ug madawat ninyo ang gisaad nga Espiritu Thank you, Lord. Santo Thank you, Lord. sa Thank you, dugang Lord. mga pulong. Nagsulti si Pedro, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon, gikan aning sukwahi nga kaliwatan. Amen. Ug niadtong adlaw, 3,000 ang miisa sa ilang mga Hallelujah. kamot. Nga mo dawat sa ngalan sa Ginoo. Doon na pa kayo usahan ng adlaw. Nga mo ba sa pag-isa sa ilang kamot. Hallelujah. Aron mo dawat sa Ginoo diha sa Kaya na bautismo. siya lang. Kaya na siya. Kaya na siya. Kaya na siya. Kaya na siya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kantong nakasider nga mo dawat sa ngalan sa Oh Ginoo. God. Alas 3 sa hapon unya. Hallelujah. Mahidugang ta sa 3,000 nga unang nabaptize sa ngalan sa Ginoo. Sa Yes. Day of Pentecost. Thank you, Lord. Sunday school teacher, please. Awito na itong Pentecostal fire is fallen. Padayon na itong Padayon celebration. ka nga magkaig sa Diyos. Thank you, Let's Jesus. continue the celebration. Glory. Hallelujah. Yes. Rejoice in the Lord. Yes. Rejoice in the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.